Land Transportation Office sa Baguio sugda na og implementar karong adlaw ang no registration no travel policy aron mas siguro nga dunay identification ang tanang mobiyaheng mga sakyanan karong Holy Week. Ang palisiya ubos sa memorandum sa DOTC LTO nga nagkanayon nga dili na pabiyahion ang mga sakyanan kung dili rehistrado. Si Roberto Basco, Assistant Regional Director sa DOTC Cordillera Administrative Region, nibutyag nga dili na pwedeng pabiyahion ang mga bag-ong sakyanan kung wala marehistro ug walay plaka. Matod niya nga gamit kaayo kini labi na kung dunay mahitabo sa kalsada. Iyang giawhag ang mga tag-iya ug mga bag-ong sakyanan sa Baguio nga mahimong dili na lang gamiton ang ilang mga sakyanan kung wala pa kini marehistro ug walay plaka o moadto sa buhatan sa LTO o sa ilang car dealers aron kuhaon ang ilang mga plaka. Ubos sa mando sa Joint Administrative Order number 201401 ang mga drivers nga dili motuman sa palisiya sikupon og mag-atubang og penalty.